Gipangandaman ang Nutribooth competition sa Dakbayan San Carlos pinaagi sa katapusang coordination meeting nga gipahigayon sa San Carlos City Nutrition Council uban ang mga Barangay Nutrition Action Officers o Barangay Nutrition Scholar isip kabahin sa pagpangandam alang sa selebrasyon sa ika-52 nga Nutrition Month gikan Hulyo 4 hangtod Hulyo 11, 2026. Gihisgutan sa maong tigom ang katapusang mga giya pagpangandam sa mga booth ug ubang pahimangno aron masiguro ang hapsay nga pagpatuman sa kompetisyon ug mapalig-on ang pagpasiugda sa hustong nutrisyon ug aktibong partisipasyon sa komunidad. Gilauman nga pinaagi sa panagtinabangay sa San Carlos City Nutrition Council, BNAUS ug BNS mahimong malampuson ang Nutribooth competition ug mas malig-on pa ang kahibalo sa mga San Carlosanon kabahin sa hustong nutrisyon ug himsog nga panginabuhi. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.